Diri sa Barangay Babag Uno, usa sa mga bukirang barangay sa Sugbo, makita ang kaanindot sa mga tanum. Bugnaw ug limpyo ang hangin. Presko ang mga utanon. Ug nindot ang mga bulak. Taliwala sa kahayahay sa maong dapit, usa ka gamay nga negosyante ang naningkamot nga mulambo ang ilang panginabuhian. Ila-ilaha si Nanay Virgilia Bonghanoy, 49 anyos. Usa ka inahan, asawa ug negosyante. Ako si Virgilia Bonghanoy, 49 ang edad. Ako ay negosyo nga kani nga flower farm. Dayon ako ay bake shop ug duha ka sari-sari store. Apan dili sayon ang tanan alang kang Nanay Virgilia. Misugod siya sa kalisod. So nagsugod nga akong negosyo sa pinakapait jud nga kanang sinugdanan sa negosyo kay wala joy kapital. So nagsugod lang ko sa akong sari-sari store og 15 ang kumunan. Kay naminyo ko pwede ko kaumang high school niya. Ako ang banawa, pagsit kahuman, nagiway pungunan. Sumoto siya nga, isod lang yung kaayo kung way pungunan ang negosyo. Mula gito, nagsugod lang mi sa 1,500. Kaya pag-abot sa, kato nagpilatinda mi gamay nga, nanagaya mong silingan nga, naninda mangkaw makaisod. Kung sige lang, utubo, nabitaw na. Ayun ho, nag ina ko sa mong silingan, maura na imong pungunan, di magina makita, hapit sa imong tinakayatindahan sa diri niya na ila-ila ang Rafi Microfinance nga mauy ni pahulam kaniya og puhunan aron maamgo niya ang iyang negosyo. Sama sa buwak, hinay-hinay nga nibuklad ang mga negosyo ni Nanay Virgilia. Gikan sa usa ka gamay nga flower farmer, karon aduna siya yuta nga gitamnan og mga bulak. Duha ka bakery ug tulo ka sari-sari store. Sir, una yun, mag-ampo yun ko usa. Mag-ampo yun sa mitibong pamilya ba kay aron magiyahan yun ba? Kaya yun, ang kanaging pasensya ni mo, niya imong nadyo kay tanabang love sa imong negosyo. Kay kung wala kay gugma sa bisag unsa na may buhaton ba, di mo siya kaganahan. Mo, ingon na ka din ako, kakapoy, kapuol, anak. So, muna, pasensya, gigi kinahanglan, mag-ampo, dayon. Ay, kay gugma sa iyong negosyo. Ang iyang mga negosyo adunay asset value nga 1.8 million. Nakahatag sab siya og panginabuhian sa 12 niya katrabahante. Karon, moabot sa 5.4 million ang tinuig nga halin sa mga negosyo ni Nanay Virgilia ug moabot og 1 million ang iyang tinuig nga ginansya. Si Nanay Virgilia usa sa mga buhing timailhan nga dili imposible nga matuman ang damgo kung ubanan kini og pag-ampo og kakuhi. Tungod sa iyang paningkamot og dedikasyon sa pagpalambo sa iyang negosyo, nahimo siyang giya og inspirasyon sa ubang mga gagmay negosyante. Si Nanay Virgilia Bonghanoy, ang 2012 Rafi Microfinance Client of the Year.